nga matod pa ni Pura Loca Viga, dagdagan nyo pa, pakialam ko. Kini maoy hagit ni Pura Loca Viga ngadto sa mga bashers niya. May labot na sa iyang padayon nga pagyaga-yaga ni Jesus Christ og sa puog na sarino mga kabombo. Imbes nga mangayo siya og pasaylo, nang hagit pamanoon, dagdagan nyo pa, puni pa, dugagi pa. Matod pa ni Viga nga wala siya ipaki kung persona non grata siya. O gani, nihagit pa kini nga sige pa, dugagi pa ninyo. Mao na ni ang resulta sa kaliniyent sa simbahang Katoliko tungod kay bisag giyaga-yagaan nagmaayo si Hesukristo nga giisip nga manluluwas o Ginoo sa mga Kristiyanos apan dili man makapahamtang og silot ang simbahan mga kabombo. Panangitan ibutang talang kung Islam nga religion ang iyang gitira ni Pura Loca Viga. Nagtuog ko nga pangitaon gyud siya sa mga Muslim. Apang gumikan kay ang iyang gitira ang simbahan Katoliko, ang giyaga-yagaan si Hesukristo. Mao na ang Katoliko daw sa way imik kaayo mga kabombo. Apan kay Romano Katoliko mao iyang gitira tungod sa pagyaga-yaga niya sa Ginoo sa mga Kristiyanos, hinungdan nga kampante gihapon kini nga makapadayon siya sa iyang gibati nga magsumay-sumay, magsuon-suon ni Hesukristo sa pagyaga-yaga nga pamaagi mga kabombo. Matod pa ni Pura Loca Viga nga naamantay separation sa church o sa state, sa simbahan o sa estado. Hinungdan nga dili kuno angay nga maghinabot ang estado sa nasod sa Pilipinas sa iyang gihimo mga kabombo. Tungod nini, ang ayan nga motingog na ang kadagkuan sa simbahang Katoliko o dili magpalingog-lingog lang mga kabombo. Ako panawagan sa tanan nga mga kadagkuan sa simbahang Katoliko nga motingog na aning statement ni Pura Loca Viga o dili magpakahilom lang mga kabombo. Paspas kayo mo mangolikta og love offering. Onya naapay sikan koleksyon inighuman sa misa. Onya di mo kamao mo depensa ni Jesus nga giyaga-yagaan nagmaayo sa bayot nga murag gilayasan sa iyang insakto nga pangisip. Sa mga nag-alagad sa simbahan, i-counter ninyo si Pura Loca Viga tungod kay akong naobserbaran nga nisikat na nigmaayo ning bayuta tungod sa iyang pagyaga-yaga ni Kristo mga kabombo. Ang iyang mga fans pod nga ni Abiba niyag maayo mura mga anak sa demonyo. Daw sa giabibahan nilag maayo si Viga tungod kay nalingaw slag maayo sa gibuhat niini. Kung ikaw tinuod kang Kristiyanos, kung tinuod ka nga anak sa Dios, makaako ka sa pagtan-aw ni Pura Loca Viga, di ka kang badlong. Natural mo badlong ka tinuod nata sa democratic country. Natay freedom sa tuwaga expression. Pero kaniyang expression mga kabombo nanubra naman Kay matod pa niya mga kabombo kay ego na siya na-express sayang na-experience nga gideprive siya sa iyang katungod isip o sa kabayot.